Mga igsoon, mga anak sa Dios. Kinsa man ni si San Juan Evangelista o Apostol, kansang kapistahan atong gisaulog karon. Una, siya mao ang pinakabata sa mga apostoles ug mauusab ang pinakataas og kinabuhi. Ikaduha, siya ang gitawag nga the beloved disciple. Dili tungod kay paborito siya ni Jesus, kundi dili tungod kay siya ang apostol nga maingon ta nilahutay o labing nagpabilin duol kang Jesus hangtod sa katapusan. Ikatulo, siya ra sa mga apostoles ang wala namatay isip martir, bisan pa og gisulayan siyang patyon. Ikaapat, siya ang nagsulat sa ebanghelyo ni Juan, tulo usab kasulat ug ang Book of Revelation. Ikalima, sa ilawom sa krus, siya ang gitugyanan ni Jesus kang Maria nga naghimo kaniya dili lamang apostol kundi anak sa inahan sa simbahan. Kining lawom nga relasyon ni San Juan kang Jesus mo'y maayong kutay sa atong ebanghelyo karon. Ang istorya sa bakante ug abre na nga lubnganan. Si Juan mo ang modelo sa tao nga dali mo tuo. Pagkakita niya nga ang panapton atuan na lamang sa kilid sa lubnganan, siya mituo nga nabanhaw na ang Kristo. Unsa may makutlo nato karon sa atong pagbasa? Unang punto, ang matuod nga pagtuo makakita na daan bisan dili pa makakita ang mga mata. Importante nga masabtan nga wala pa makita ni Juan ang nabanhaw nga Jesus sa didto pa sila sulod sa lubnganan. Ang iyang nakita maura ang bakanting lubnganan ug ang mga panapton. Apan nganong nituo man siya dayon. Tungod kay ang iyang pagtuo dili lang produkto sa ebidensya kundi bunga sa relasyon o kasinatian sa gugma. Siya ang nahigugma, mao nga dali siyang nakasabot sa buhat sa Dios. Dagan nato gusto una og kompleto gyud nga ebidensya sa dili pamutuo. Apan ang ehemplo ni San Juan nagawag kanato nga usahay ang pagtuo moabot dili pinaagi sa klaro nga mga tubag kundi pinaagi sa kasing-kasing nga andam mosalig. Ang matuod nga pagtuo makakita na daan bisan dili pa makakita ang mga mata. Ikaduhang punto, ang gugma adunay kusog nga modala sa tao ngadto sa Ginoo. Sa pagsulod sa lubnganan, nganong gidescribe man jud nga mas kusog ni dagan si Juan kaysa kang Pedro. Dili na palabuanay nga naglumba sila tas napildi si Pedro. Ang paghulagway nga si Juan paspas nakadagan usa ka simbolo. Ang gugma adunay kusog nga modala sa tao ngadto sa Ginoo. Bisan pa nga si Pedro mao'y leader, si Juan ang naunang nakaabot. Apan respeto gihapon ang iyang gipakita. Wala siya musulodayon iyang gihulat si Pedro. Kini nagpakita nga ang tinuod nga pagtuo mapaubsanon o masinugtanon. Ang atong gugma kang Kristo kinahanglan magpadasig kanato nga mudagan padulong niya. Dili magpabilin sa kahadlok, sa kasamok o sa paglangan. Apan sama kang Juan, ang atong pagtuo kinahanglan sad nga may respeto sa simbahan ug sa uban. Mao nga si San Juan, usa ka ehemplo sa taong balanse. Paspas nga motrabaho nga tao apan mapaubsanon sa buhat. Ang gugma adunay kusog nga modala sa tao ngadto sa Ginoo. Story time. Sa kultura sa karaang panahon, labi na sa mga Hudiyo, ang linen cloth adunay dakong cultural o religious significance. Dili pa uso kaniadto ang pagbalsamar o kining gitawag natong cremation sama sa atong panahon karon. Ang mga patay puston og balutan sa linen. Dili tungod kay kulang ang pag-atiman, kundi tungod kay ang linen simbolo sa dignidad ug respeto sa lawas. Ang lawas giila nga gasa sa Dios, busa bisan sa kamatayon ang tao angay tagaan og lubong nga adunay dignidad.
Mao nga ang pagbalot sa lawas dili lang praktikal nga buhat kundi usah ka ritual. Mao kini ang hinungdan nga sa bakanting lubnganan ni Jesus ang linen cloth na himong dakong timaan sa pagkabanhaw. Ang ebanghelyo naghisgot nga ang mga panabton nahimutang og tarong. Wala gipasagdan o nagkakumot-kumot. Kung gikawat pa ang lawas, walay rason nga ayuhon pa ang linen. Dini nisabtan ni San Juan nga wala nahanaw ang lawas ni Jesus. Nabanhaw siya. Ang linen nga kaniadto simbolo sa kamatayon na himong saksi sa kinabuhi ug mo'y hinungdan nga he saw and believed. Nakita niya ug siya nituo. Apan naa pagyud labaw nga detalye niini. Sa kultura sa mga Hudiyo, kung ang usa ka agalon mubiya sa balay ug tarong nga gipulo ang iyang sinina o mga panapton, kini nagpasabot nga mubalik pa siya. Kung biyaan niya kini nga nagkagubot, nagkakumot, pasabot nga wala na siya plano nga mubalik. Mao kini ang usa sa mga cultural clue nga masabtan sa mga tao sa panahon ni Jesus. Mao kini ang hinungdan nga sa dihang nakita ni San Juan ang tarong nga linen, nasabtan niya ang mensahe sa pagkabanhaw. Dili lang nga wala na ang lawas kundi buhi ang Ginoo o mubalik siya pag-usab. Mga igsuon, mga anak sa Dios, pangutanon nato ang atong kaugalingon. Unsa man ang atong gitan-aw aron motuo. Sama ba ko kang Tomas nga gusto permi og proof o sama ba ko kang Juan nga andam motuo tungod sa gugma. Himuon unta nato nga praktikal ang atong pagtuo. Ang gugma kang Kristo dili lang emotion, kini action, kini buhat, pagpabilin sa simbahan, pag-alagad sa uban ug pagpadayon sa pagtuo bisan sa mga higayon nga dili pa klaro alang kanato ang tanan. Si San Juan Evangelista nagtudlo kanato nga ang pinakadali nga dalan ngadto sa pagtuo mao ang gugma. Ug kung atong higugmaon si Kristo, dali ra nato siya mailhan bisan pa dili pa siya makita. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.